So karon nga adlaw ato ang tan-awon ang kabahin sa kanang grasya o kabahin usab sa pagtuman sa balaod. Okay, ang uban huna-huna nga aron kita nga maluwas kinahanglan nga matuman nato ang balaod. So una sa tanan, susama sa ako ang permaminti ginaingon nga ang kaluwasan dinhi sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, no? Grasya sa Dios, no? Ingon dinha, for by grace are ye saved through faith. Okay, pinaagi gyud sa pagtuo. Grasya siya maangkon sa tao pinaagi sa pagtuo. Ug dili gyud pinaagi sa buhat. Karon ang pangutana unsay mahitabo, no, kung ang imuhang pagkamatarong isubay nimo sa pagtuman sa balaod aron nga maangkon nimo ang kaluwasan. Atong basahon ang Galatians chapter 2 verse